Mga artista, kameraman, sama ready na mo? Ready na direct. Ready na direct. Hala oy, kana minindot kay ready gyud mo. So karon ang inyong buhaton diha. Ikaw lalaki, ikaw babae. Ikaw babae gukurong ka sa laki ha. Nga pa. Cute ka ba? Ikaw kameraman. Sundag yun sila ha? Sundag yun. Sige direct, copy. Sige direct. Unsa pa may dugaya na to? Magsugod na ta. Sige. Kisa man yung kandeng. Ano? Masita. Bugo. Matumba ng... Yan lang, kana. Okay na diha. Sige, masugod na ta. Take one ta ha. Okay? Lights. Rolling. Camera. Action. Agay. Naunsa man ka kameraman? Sorry kay direct. Sorry. Ayaw kay pag-alis sa mga artista kay para di mo magkabangga. Sige direct. Sige, take two ta. Lights. Rolling. Camera. Action. Pagkadaghaga man nimo kameraman. Direk, ako kumusta ang kameraman? Basig nang sambad na. Pasagdain na kay nanay buot. Pabarog na. Barog na kameraman. Ay, Doon lang ko direct. Pero okay ra ko. maayo kay okay ra ka. Take three ta. Taraw nga kameraman. Kay para madali ni. Sorry kay direct. Pero amo na ning tarungon. Take three ta ha, take three. Unta kameraman makuha na ni nimo. Kay so kung kaloy-an ta ane. Mao ni atong ipasa ngadto sa Battle of YouTuber. Magkakita di si kuan ani makagago. Dog lawas pa upaw. Makagago no? Amo ni ato ipasa. Sige, take three ta. Lights. Rolling. Camera. Action. Perfect. Cut. Sayop ko direct. Okay ra ka kameraman. Ang dili okay. Kaning artista. Ningon ba ko nga mukat-kat sila? Wala man direk. Wala. Heh. Mano ni kat-kat man ka artista nga dili man ni dakop-dakop. Oh, di ko mukatkat direct. Wala, sorry di kay direct. Why problema artista? Kay ing ana man gyud na gyud masayop man gyud na kadi man perpekto biya. So sige take porta. Oh, salamat direct. Take porta, take por. Lights. Rolling. Camera. Action. Tama pit. Sorry kay direct. Nalimot ko naman day mga direct. Ganiha ra mog dinagan diha. Anya nakalimot ka nga nay mangga. Nagdinangag lang yung ka kameraman. Akuan man ko direct god. Nag-focus ko sa atong artista. Nag-focus lagi ka sa mga artista kameraman. Pero wag ka mag-focus sa imong giagihan kung naa ba kay mabanggaan. Ang mga artista pa im nagtubig ka murag yuko. Direct. Okay, sige. Direct, wala na tubig diha. Wala na tubig. Assistant, break na dali. Take 5 ta, take 5. Dali, para mahuman eh. Okay direct. Sige, take 5 ta, take 5. Lights. Rolling. Camera. Action. Nice. Kameraman, nagunsa man ka naman magkamusunod. Unsa ko ka direct. Kapoy nagigdagan oy. Naugan ako tumulan. Sa paninamo ron. Giswilduhan te kagwan ke. Kay package na natanan. Nya maginana ka. Unsay us kalibo direct. Ang 500 naman ako sweldo dire. Kinintos. Asistan. Ano kinintos? Diba? Di ba ingon ako ni mo sa kalibo ang sweldo? Oh, Oo niya. sa kalibo ito direk niya. Nana kong kinintos. Assistant. Gisaligan ti ka ane. Pero imo kong pangwarta. Ay kuing na. Nangumisyon sa kaning mga artista. Direk. Sus. Mga artista. Pila TF ninyo ane? Gihatagan ning akong assistant. Kag 2,000 among TF direct. Sus, tag 2,000. Assistant.
Diba nag-ingon man ko? Nga tag 5 mil ang tiyo pa na. Kanakuha man din mo komisyon. Sorry kay Direk ha. Nagipit mong gumayon. Ug mao man gani ni Direk. Unang ko pagka-cameraman oy. Way klaro sildo. O dira yung kamera. Kameraman! Tanawa, niresign na. Ako sa direct, resign pod ko. Oh, hoy! Klaro. Ako po Direk. Buhat mo sa linan dito. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Tutu, nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu.